man na ang church. Naghapit-hapit mi Dugay mi dugay mi nakabalik. Karon ang sanay oras. Alas Wait lang. 2:42 PM. Yan. Maning bukid diri kabukiran sa Morsya. Sako pa ni sa Negros ni siya. Negros Occidental. Diba dili madamhon nga nakaabot ni diri sa Negros Occidental. Maning lugar sa Negros Occidental. I'm here. Your friendship, happy match. Tricycle ramong gisakyan padulong diri ug pauli, pero abot sa highway syempre magkotse. Di man gud makasulod ang kotse diri kay grabe kay ka batuan, dagko kay mga bato. Nagikapoy ang mga uban. Welcome to Tungas. Pero enjoy gyapon. First time makaabot diri Adapita. Di nga to nga sunon Yan. Nakawaya na ay gaba. Tura sa ibabaw ng kanang naikawayan diha yung church. Grabe tagok. Diha may dapita. Diha may dapita. Yan. Thank you, brother. Oo, bye-bye. Maguli na kami. Walang sakyan na namo. Naman dahil sila basketball court diri dahil. Maban magmotor single. Sulot na tayo ang bag te. Madali ka. Water. Water. Kapoy saka, di ba? That's why. Salot ka kay Pastor Ibrahim, ha? Water. Wait lang, bebe, Water. Dali ka naman natin, bebe, bulos ka din. Ay, si ate na guro isa, may isa din sila. Ang open ka din, water. Kulang ang Aga, dire. Bye-bye, that's all. Sa Ferris wheel, diga, sakya sa